Oy, usay, agsukat ka tayong kaman arman ni Lourdes. Ha? Rugyan man ako nanang. Apay, kaskarina ayat agaram. Ay naman not tawan maun, dandan 40 maun. Malakayan kan abaraw. Apay kayat mo, ti may tulad kan ni Uncle mo Adilpen. Idol ko nga ron niyang Delpin nanang. Bye-bye amon ta asawa. Kitaan niyo man ti biyag ni Uncle kaw. At nagragsak mo't lata nga ure awan asawa na. Wen angem sayang ti kinataer mo no di mo iwaras ti pulem anak kaw. Kan kayat kumutan ti maadaan iti apo ko. Naimbagpay ka niyan ti Matilma taadon dagiti apo ko na. Basta jak mga asawa na nang. Awan iti bokabularyok na ita. Aho, pat-patyem ni nanang mau. May mayat ka na iti agbaak ka anakan. Awan problema. Nakita anak, strike inihuirak ta awan sausawer. Awan manglapen kanya kiti sa di naman nakayad ko apapanaan. Uwan nga rod naragsak kayo mat anabaakan angkel. Kan may sa, pakaibaludan ayat agbaak kat saan mat. Day tangarod ka, awan madagas na no agbaak ka. May mayat kit di ako nakmanain. Sa tuladan nak. Unang kal. Pilitin nak ni nanang nga agaram. Sa mga sawa ak kanon. Hanggang, manjak. Jak kayat ti maadaan iti responsibilidad angkal. Sugsog ka matalaklakayan. Di mo man sugsugan di ka anak am ngagbaak si Kadilpen. Imbis ang mga asawa saan, tadurdurog ang mga min ngagbaak. Ay namanang, kasano ko mga asawa kat awan mat nobya na. Awan interes na nga agaram. Wen tadurdurog ang mga min ngagbaak. Imbis ang madaan na kumamatan iti apo ko. Sapay simang pa ni Lourdes manipod abroad. Nabayag iti abroad, isa nagawid, ta madanagan ka now. Ang mga numabakitan abalasang. Isong agbirbirok ka no iti pakiasawaan na. Apay, saan ang nagsapaw iti foreigner iti abroad? Pilipino sigurot kayat na Di na kayat ti sabali alahay. Ni Jose Kuma. Di na mo kayat ngarman. Di mo pilita no talaga di na kayat. Awatam tigasat ti anak mo no talaga nga agbaak ti kayat na. Ay, sayang di kinagwapo na. Nagwapo pa'y magyam. Nagugwapo kan nagpipintas ko madagitagbalin nga pukok to. Anyat mabalin mo nga no agbaak ti kayat na. No kayat mau di mangampun kay tagbalin nga apo kaom. No mabalin ti mangampun iti ibilang nga anak. Di mabalin mo't nga raw ti mangampun iti agbalin nga apo kao. Nay, nagawid ka mat gayam amaur ka anakan. Uwan angkel, tabi na unnak tinobyak nga agbirok iti agtrabaho iti balayda. No kasta, agpaaramid kayaw iti balay ka anakan. Balay tinobyak, angkel. Kurang namin ti agtrabaho. Isu nga umayak agsapul man dito'y lugar tayo, angkel. Siyak nga ingata. Mapalain. Napigsaak pa'y mat nga agtrabaho. Kayat yu ayaw, angkel. Ba kayo ta karpintero kayo mat. Kayat ko tanay, awan makukwarta di taoy. Awan pagtrabahuan, tay madumot ti karpintero dito yung lugar sayaw. Kinatap no mapadasak mamay ti umadayaw. Sige nga rod, angkel. Agluwas tayon to into no may alawas. Ang agsapulak pa'y iti maysa, wenno dua. Padasam nga ibaga ni kasinsin mo Jose. Padak nga awan trabaho na dayjay. Wala niya. Mapanak man nga agpayso iti balayda. Dayto ti balo na matwalyam anak ko. Tay toothbrush mo amang numalipatam. Uy nanang naalakon. Nay, agsingsingpet kayo iti papanan nyo Di kag barbartak ijay. Kat pagyanan nyo ijay ngay. Wano agistiin kayo ijay pagtrabahuan nyo. Adda ka no agpapaabang iti per kwarto ijay karuba da insan amor nanang. Dakkel aya abalay di aramidan nyo.
Agbayag kayo nga ta ijay. Jak amo na nang. Mamuak to ano da kami ni Jay. Ay, sayang. Addan agar-aram kan ni Lourdes. Si kantumo ngamin. Amangan aklunan nanday jay. Ay katbayaan nyo ano aklunan na tapno makiasawan. Si kakumangamin tinangaram kang kwana. Nobyam kumaitan. Agkasar kayo kuman. Saan man na kita ti pabalon nyo kanyak nanang. Apay ay apilitan dak ang mga sawa kat jak nga rod kayat. Talaga siguro agasat ko ti agbaak nanang. Ala, Uncle. Insan Jose. Agdiretso tayo na jay pagabangan nyo. Ta na ipareserve ka nung tinobyak day jay para kada kayo. Nawatiwat mo't gayam ti biyahe tayaw. Talaga kasta ti first timer, Uncle. Ngamno agkarabiyahe kayon ton, kasla nagasidig to na. Ala, mapantay nga rodan tani, kayat kon ti agidda. Makabanog mo't gayam ti agbiyahe. Anyat makunayo dito'y pagabangan nyo, insan. Mayat mahitinsan, iso na lang ta medyo basay. Anusan yun, insan. Ta daytoy ngamin ti kalakaan na pagabangan dito'y. No nalawa ti kayat yo, ay dakdakkel mo't ti mabayadan. Ala, dahil ito'y latan insan. Sana bale, ta kompleto kayo iti kagawaan dito'y. Adda paglutuan nyo, plato, kanda dumapay. Naimbaglakit din ata, kompleto da iti kagawaan. Sapay awan binalon mi apaglutuan. Ang sa dino ngay dito, iti balay ti nobya minsan. Dayjay mano, makitam jay nalabasit ti bubong na abalay. Jay green ti gate na. Ijay mo't abay na, jay ipaaramid mi, abalay mi. Asidag mo't gayam dito insan. Okay, kaano kami nga roda mangruging agtrabaho ngay? Inton bigatan, insan. Aginana kayo ita. Hello! Da kayo gayam ti kabarbaro a borders mi. Ay, wine, madam. Anyat nagnagan niyo ngay. Siyak ni Delpain. Siyak mo't ni Jose, madam. Agulitag kami. Wen ka no nga rod. Kasta timba ka ni Amor. Kabagyan na kayo ka no. Ay wen, siyak gayam ni Inkarnasyon. Diyak kaya tinaariwawa borderan niya. Mamang, ada parcel mo. Ala, bayadan pa'y laeng, anak ko. Nay, anak mo jay napintas abalasang, madam. Wen, kakaiso na nga anak ko. Konsolasyon mo, tinagan na. Encarnacion, ayan mo. Adak dito'y, nanang. Nay, sino mo't na dya? Bakit nga madam? Nanang ko, ni Sean. Nay, Siyon, mahilig kayo itinagan nga dasyon na, madam. Si bibiyag pa'y gayam ti inayo, madam. Wen, puli mi nga minti atid doog tibiyag na. Iso nasuro ka na 90 titawan ni nanang ko. Si bibiyag pa'y laeng. Agkakaro pa kayo mo't atalaw, madam. Katalaga akasta, Encarnacion, ayabang man ni konsolasyon. Sige, panawan kayon. Tainak man kita ang tipuk-puk ka o jay inak. Smiling face mo na dyan, lady tayo, anya, uncle. Wait nga raw. Kasi na nga talata nga oray agong ungay, nakaisim nga talata kaanakan. Diyak amo, uncle. Ang agkakaingas da taluan niya. Wait nga raw. Patinaganda agpapada. Hello anak ko, kumusta kay ditan ngay? Kumusta ti trabaho yaw? Mayat na lang. Ngamnay, pasensya kay pala nga, tanay. Di kay pa'y mapawitan iti kwartayaw. Nagrikat ti agab-abang. Apay, agbayag kayo dita aya anak ko. Kaano amalpas yu ti trabaho yu dita syudad ngay? Dakkel tiar aramidan mi abalay ti nobya ni insan amor na nang.
Amangan no mabayagan kami dito eh. Kung numalpas mi ti balay da, adda ka naman sa bali a pagtrabahuan mi a construction. Ay, kastaya. Una lang. Isa pasensyaan, di kay pala mapawitan iti kwartayo. Tanay, agbayad kami pa iti abang may. Nala, sana balen. Di nakpagdanagan dito, itadama kwartak. Ang apay, awan day opyo aya. Di kay pa'y makaawed. Adamat ka di, ang masadot kami nga agawid ka ni Uncle. Agina na kami lang na. Nalang arod. Agan anad kayo akanayon dita, anak ko. Jose, kaanakan. Adaman nadlaw ka, itilan lady ta. Kanayon nakaakitain. Kasla kursonada na ka. Anya? Tila'y bagbagayo mo, Uncle. Da kayo ati kras na. Tapos aray padigwan na kayo iti masida. Ay, sika ti kursonada na. Ang amam kaanakan. Napintas man ti agtrabaho dito isunad no adabukod mo abalay. Una, Uncle. Tapno awan paggastusan nga abang. Nagswerte daw iti adabalay na dito yan niya, Uncle. Bagi talatan ati umapapal. Tawan mo't balay ta dito'y. Ada pamuspusan, tapno makabalay ta dito'y, kaanakan. Ha? Anya ko Uncle? Armem jelan lady ta. Anya? No armem na ijay. Sigurado nga klonen na ka. Nagtaer ka, kaanakan. Manjak. Di mo't nagtulag tayo nga agbaak tayo. Ay, ilipate mo na itatulagan ta kanakan. Armem kit day ni Madam Encarnacion. Tasyak mo jay anak na ani Konsolasyon. Paliktad mo, Uncle. Da kayo jay inaa, tasyak mo jay anak. Kasanaw no si katikayat jay ina. Di nakayat day jay. Nakarkaron di na kay kayat jay anak na, Uncle. Da kayo ajay ina, tasyak mo't jay anak. Sige. Kaano nga raw na rugyan ta ti agaram? Ay, no maasawa ta dagi jay. Danton balay ta dito'y syudad kaanakan. Saan la balay? Pagabangan pa'y Adadagos income ta, Jose. Madam Encarnacion, sabong parakin ka. Ha? Apay nga ikan nakiti sabong, Delphin. Nagpintas ka nga, main. Nagseksi ka. Nagbanglaw ka, naglapsat ka. Ha? Si Kamat, nangaw kagayam, Delphin. Saan nga ang angaw ti ibagbagak, madam? Agayatak ngamin ken ka. Anya? Sapay kumaata at danamnamakken ka, Encarnacion. Sige, tapanunutok pa yan na imbag na ita. Tingiting, tirik na, tanarigat ti agdardarasudos, Delphin. Awan ko mabalak ko ang makiasawan kat. Tangay adda ka na ilawan na nagarmanin kanya. Ala, ikan na kiti panawan ko amang tigiting itirik na. Iti kasta kinataar mo, awan paylat nobyam. Kasla jakpat dyan, Jose. Adan sama asawa mon. Adon sapay tiputot mon. Asus, patyan na kumakonsolasyon. Awan pa'y nobyak since birth. Itaak lang nga agaram. Naimbag nga rod atan ay kanak pa ititurad nga agaram. Ay ayaten ka ngamin at talaga konsolasyon. Ala, kasla ka babain mo't. Nagtaer ka, Jose. Kat nagpintas ka mo't Agbagay ta. Isu nga aklunan na ko, please. Ala, di nakdagdagan ang mga klon kang ka, Jose. Agpanunot akpay mat, Kan damagak pa'y kin ni mamang kono kayat na makiin na yatak kan ka.
Apay adamagan pala kat adamot tan bukod mo apanuno. Basta damagak pa'y kang kuana, Jose. Kano kayat na, di sige, aklunan kanton. Ngamno di na kayat, pasensya kan. No kasta, agar-aram kada kayo ni Tata Delpin, mamang. Wan, anak ko. Kat, damagak man kan ka, no, kayat mo ang makiasawa ak manan. Akat, ada kayo day ta, mamang. Adamot damagak kada kayo. Ha? Anya day ta, anak ko. Kaya't yu kadi makinayatak ka ni Jose. Nagaram ngamin kanyak. Kat mariknak mo't nga adda pa nagayat ko gangkwana, mamang. Sa bagay, no makiasawa ak manan, kasanukan, awan tun kadkaduam. Iso wanan palubusan kan ang makiinay at konsolasyon. Tapno addan to kadkaduam inton asawaan na kon ni Delpin. Taplano kon nga klonen iti kabitan na panawan. Uncle, inaklon na kon ni Konsolasyon. Talaga? Ay, uray sak Jose. Inaklon na kmutay ni Encarnacion. Aya, ay, mayat nga rod ano kasta, Uncle? Ano, naggidan ta nga inaklon da nga gina. No adda ko mapay abiyag ni Lolom akat armen namat jay kabakitan. ay, nakanakan. Saan tantaon nga agabang? Wan nga rod, Uncle. Naghasat ta, saan data pinarigat dagi dyan nga gina. Hanggang di datanto nga ta pagabanganan, Uncle. Apay ko mapagabangan data. Karelasyon ta nga rod idan. Ikasartakit di ko maidan tapno dakdakkel ti karbengan ta iti sanikwada no bilang laang. Unang awan mat kwartata apang niya kasarta kadakwada, Uncle. Ay, oresanan ta sagana. Basta agpakasarta yung latan. Bayam, tay bagak tunay ta kani Encarnacion. Insan, di kay mo't imay nagtrabaho, di kalman. Ay, kwa? Simadot kami, insan. Saan kami nagtrabaho kani, Uncle? Anya? Apay ngay? Basta, agina na kami pa, insan. Sumapol kayo pala iti kasukat mi nagtrabaho. Apanan nyo ako na yaw, Encarnacion. Agawid kami ijay balay da Delpin akaayan ayat ko, nanang. Kat ni Konsolasyon ngay, ikuyog mau. Wala. Tasumurot matan ken ni Jose at nobyo na. Di panawandak dito yan ngagmay-may siya. Apay nga minanakiayan na yat kayo pay lang. Pati anak mau. Apay nga intulok mo nakirelasyon kat amumat nga. Ay! Di kayon sumana o nanak. No kayat yu ti sumurot. Agimpaki kayo matan. Taikuyog da kayo. Saanan? Nagbati akaw. Masadutak ngagbiyahay. No kasta, at dan nobyam, anak ko. Wana nang, kadwak nga rudan ang nagawid ni Konsolasyon. Naimbag nga oras yun, nana. Ay, kastamot, balasang ko. Malala, agina na kayo pa'y Tay nakmangisagan ay ti merienda. Ay na, kinala at nakanak ko. Adam gayam nobya mon, nagsaya atin. Ala, jak na ala di agas ko, Jose. At di may sa abag ko. Nabati di may sa abag. Anya nga agas aya, Konsolasyon. Amang ano aday duldulin ni nanang ko. Ala, ay kasano day to yun. Masapol ang makatumarak iti agas ko. Sa baling amin nga agas dagijay. Apay, anyat ag-agasam aya, darling. Kwa, jay man kisiw ko. Adda ngamin sakit ko akisiw. Masapol ajak langan ng tagtumari ti agas ko. Anya?
agkasartan inkarnasyon. Oray awan saganan basta makakasarta. Ay, kayat ko, Pagkaragsakak ano kayat nak nga ikalay sa Delphin. Mabitlaang, ninanang ko ti umawawag. Hello, nanang! Hello, Inkarnasyon! Agawid kayo! Tanay, adaman na gijay taga-bangkaw! Alaan na kano ti balayan! Anya? Baybayan yun alaan dan! Makaumamot na kita at tao! Kadi awan pag naadan dayon! Katanya nga rod! Talaga akas taa? Katsak ngay! Papanak ngayon anak ko! Ala. Taumay da kayo sukunin dita. Kunak ngamin na sumurot kayo kada kami. O sige. Agimpaki kayon. Taumay da kayo sukunin. Bye. Anya di ko nam nga alaan da, inkarnasyon. Jay balay mi. Nakautang ak ngamin ni tidak kalagatad. Kat in collateral ko, jay balay mi. Ha? Nagporsyento ni tidakkel jay utang ko ta. Diyak nakabaybayad, Apolos. Iso baybay akon Ha? Ay, lokasta. Ay, pag naadan yung arudan nga, no alaan dan ti balayaw. Kat dito'y balay mo, Delphin. Sana bale, tagasawatan ton. Ha? Inaksukunan ni nanang ko, takaasimat. Agnaad mo na dito'y balay mo, anya. Sana bale kan ni konsolasyon nga anak ko, taadan ijay balay da Jose. Nakasiguradon iti pagnaidan. Angkal, nana inkarnasyon, ni konsolasyon, in kay kitaan. Apay ti anak ko! Agkis-kisiw na. Jak amo ti aramidag. Anya! Ay sus! Amang ano nalipatan na tinagtumari ti agas na! Nalipatan na kanu ngamin ti agas na ijibalayaw na. Ala. Hindi kitaan nga ruti anak ko. Ay na! Aggigidanan ti problema. Sina ako na inkarnasyon ka anakan. Ha? Apay nga yangkal? Saan Awan pag naananda no sinaan niyaw. Sapay planok mutan ti makisina kan ni konsolasyon. Awan mutan tay balay na ijay syudad. Imbayad na iti utang na. Nadismayaak. Ay, oresyak nga ron. Jak met ammo nga dagayam sakit ni konsolasyon. Nadismayaak mutan angkal. Ay, saan? Di ka madismaya. Bayam asyak laang ti madismaya, Husay. Di mo sinsinaan ni konsolasyon. Oray ta napintas. Ijay to balayaw ti pag naadanda atalaw. Tanay, sina ako ni inkarnasyon. Ay, saan angkal? Ijay balayaw ti pag naadanda atalaw. Ta sina ako ni konsolasyon. Kaasi damot na awan pag naadanda. Tulungan nyo ida, angkal. Apay asyak ngay. Si kakit di Dalawlawa mo't la di balayaw apag naadanda. Itayak pa ya dumdum nga giti saritaan niyo. Husay, Delphin. Ha? Apaya kasta kayaw. Kalpasan na maalayo ti kay kayayaw. Kasta taramidan yaw. Apong. Kayat yaw ti magamudan. Ha? Bumlad dagita tiyan yun no kaskasanaw. Ay di kaya gararamig. Di yu paglulukwan dagita gina. Tasyak ti makalaban yaw. Jak nagbinulan, Jose. Masikugak samot dun. Anya? Kasanungay, agkasarta ka din? Saan pa'y? Apay, desidido kan aya, makiasawa kan niya. Di kan agbabaway. Ni, apay kung mga agbabawi akat ay ayatin ka nga ron. Kan masikugak pa yan. Kat no sa dutak, awan trabaho, nakurapayak. Di ka maupay kan niya. Kan mo diak no daduma. At da chimpo ana ungetak.
Kan siloso ak. Agkabilak pa'y ano agimunak. Awan matirumbang apagimunam kanyak, taksi kalahang ti love ko. Awan na pinta sa masakbayam iti denak konsolasyon. Istambayak. Kat agagat ka ngamin tapno pumintas tumot ti biyag ta. Basta awan pa kaupayakan ka, Jose. Ay, anyamot ti kastoy alutan. Nagapgad. Agsinatan inkarnasyon. Anya anaapgad. Nagbasito pa'y tinyasin ko. Kanjay kinupin mo abadok itay. Pinaglalaok mo mat. Agsinatan. Duraban na ko nam, ta duraban kandilpin. Amok ngagbirbiro kalaangan iti wagas apang isinaam kanya. Ngem di nak mapapanaw dito ay. Ta, awan sa bali apag naidan mi. Ano sanda kami Kunam ngay kasarnak sa ita, sinanak. Naglalay ngamon ngay. Kaslaawan na aramida ka nasaya at kin ka Nagnaid ka mo't idi, jay balay ko iti libre, ha? Tasaan kayo pinagabang iti 2 bulan ni day? Ala, magantayo kit din. Awan day ta sina-sina nga ibagbagam. Surutun kan tumot laang iti uray sa di numan napapanam. Ni, nagawit ka matid mundo. Apay ada nalipatam? Nagtrabaho, Berta. Ni, apay ngay? Awang nga raw kadwak. Agsakit mo dagiti ka kadwakaw. Agsakit ti tiyan ni Danilaw. Agtrangkaso mo ni Albert. Anya, kadapay mo dagiti dagduma kakadwa mga agkabiti ijay kalsada. Jak kacukaran dagiti at tao. Jak kursunada ti panagsasao dagiti at tao. Amangan no, madurab ko ti mugmuging dan og kamkamalidan ay. Saan man nakasta ti panagsasaumad? Nasaya tayo ti kasta ngay bagbagam. Kas kalaubing. Laklakayan kan ngam day tapay la makiap-apat araramidem. Saan ang makiap apa? Ibagbaga lapod na. Berta, kaanakan! Agda kayaw! Ni, nanti susay. Dumanon kayo, antay! Adda nila kay mau kaanakan. Adda dita silidante, agsuksukat. Apay aya. Adda ko maibagakin ko na. Anya ti bagayon tay. Ay no pagsayatan ako ibagayon dago sain. Ang no pagdaksan ako sa hanay. Ay sos, pagsayatam day tawi, tapagkwarta ang baraw. Plano nga ming jay inauna nga anak ko ti agparamid iti balay na. Busy met da Fredo kan pari Django a karpintero dito lugar tayaw. Si Kansalat bakante a karpintero ita. Ay, woy, nantay. Adaw ti mga yayab kanya? Ang imsyak tagmamaday. Dako na nga ginanaak ko ma. Ang no da kayo ti mga yayab kanya kakusigay. Banat. Ang kasanungay ti pamayan yaw. Purdi yaw no kontrata. Ay tinasaya. Kasaritam tuman ni Uncle Yaw baraw. Ta iso ti makaam mo amang desisyon iti dayta. At ni Edmundo di tasalas, kalawi. Imbagak nga agpaaramid ti anak ta iti balay na. Ket kayat naman. Anya? Kano natulag ko ni pare Janggaw? Anya, kunak man nubisay di kumparay. Si Mardeng da payla kanaw, tabitin ti budget je boss da. Anya, ay na, adda ditan ni Edmundo. Isong ti kasaritam, tamangan nugumura. Sapay interesado ngagtrabaho. Ay, unay kan aya. Apay ngamin anapang kaadagos iji balay da. Dinakpay ngamin inuray mo. Ingkakit kasaritan, tagur-ura yun di tasalas. Ay, nyo ngay. Nagbayag kay marumwar dita sila yun, antay. Angkay. Alan, ingka kasaritan, lakay. Anya pa may anyo ngay, angkay. Purdi yaw no kontrata Kontrata ti kayat di anak may baraw. Tapno mabiit ka no amalpas. Tanay, umada ni manay ti panagpakasyon da iti asawa na. Ay kay may atang haraw. Mabiit talaga no kontrata, angkay. Apay dakil aya balay ti paramid na. Saan? Basit laeng. Bungalo type. Sige nga raw. Mabiila day tangkay. Bakay, agring ka.
Ang kagluto ni ti dano mapagkabay. Alas 3 pa imot lang iti parbangon. Nagsapakan. Sa pagmiya, tagtrabaho tapno malpas sa dagos. Anya? Agkapiya lahay. Tainton alas 6. Yagmuntaw ti pagarmosara kaya ayan ti trabaho. Anya? Malaki dahin bumangon ka taon. Agsukata mo taon. Hindi kagdigusan. Saan na? Manaktak na itadigos-digos. Nga, darasang tagluto iti pagkabay. Nagbuntog ka nga gunggunay nga asawa. Kaya, aldawan. Narabyan kan lakay. Ang kapilitan nga, overtime ka. May tam na malpas sa dagos ti kontrata miya. Balay. Ay unay daytan. Awan ina namon. Ay na. Masapa ka rumwar sa maladaw ka sumangpet. Manulang nga oras ti turog mon. Ayos lang. Tinapatag ka malpas sa dagos. Di balay kontrata? Nala, ika nga ro nagpulusan tamangan kan. Berta, apay akasladyak makikita nila kayo mo dito'y balayaw. Ay, busy ngagtrabaho manang. Apay, pagtrab-trabahuan na. Di ta balay dan ti susay Jay papaaramid ni insanta nga day abroad. Ne, apay, stay in aya ijay. Taapay ajak makikita. Saan akas ide? Ano kas jay nga agisal sa lapayak iti linabaak? Kat makitak maten nga agkapkapi dito'y paraangan nyo. Ay, masapa rumrumwar manang. Alas 3 pa ilay ti parbangon rumwaran. Sa marabyan manen asumangpet. Apaw! Unay mo't agagat jay asawa man. Nalabos mo nga ro tararamidan nan. Tapati siyak may ramraman na mapuypuyatan. Tamasapul mo't nga ilutwak iti parbangon. Agriri mo't nurumwar adi agkapay. Anya? Aulan daw. Yawa mo dagos na martilyo kan lansa. Darasal. Bumaraw. Unay ka buntog mo nga gunggunayin na yan. Iso adi ka makas-asawa. Tanagginad ka nga gunggunay. Nagawaan nyo tiya gunay atap no malpas sa dagos ti trabaho tayo. Kiwarin nyo ta simintaw. Tagpalitada tayo. Uray di yung kiwarin na na bag. Basta nakiwar labas pabali na. Lakay, agdigos ka man mo. Nang angpop kan. Kagangay na ha? Taglingling ita nga rin nagtrap-trabaho. Amok ang aglinglingat ka. Nga magdigos ka mo ta. Manipod nagtrabaho ka di kagdigdigoson. Manaktak na ta digos-digos. Kasano umalpas ti trabaho. May nukasta. Kontrata di trabaho may. So masapol amalpas sa dagaws. Nagpanayo na kitibayan. Umalpas sa dagaws. Kakaiso na malmalpasan di balay kontrata. Nakita nga ro di dilim mabasa kiti kalman. Apay nagbait mo nga. Kasta ka paritak na ito'y asawa. Bakit? Ang quality mo lang at aday dya trabaho yaw. Ikaw na. Sakpay ti ko na. Naglaing nga kakarpintira. Iso rumbang la-proud ka kanya. Bagay. Ipasika na kadagiti ko kumaray. Taswerte ka kanyak berta. Antay. Nalpasan ti kontrata. Un nga raw. Kasla magic magtinamay amon iti balay baraw. Apag darikmat. Siyempre, antay. Impuy-puyatan mi da. Ita kadagiti kakadwa. Ay kat agyaman kami abaraw. Addan pag naudan ti anak may kan ti asawa na. Inton agbakasyon da manipod abroad. Ikaw na. Ay, antay. Agayab kayo to. Anong publishing kayo? Bukodan at yung-publishing. Ay, siyempre umay kay to amin. Edmundo, Barok. Awan trabaho mitasa na ya. Awan tatan raw. Nalpasan tayo kontrata kadaan ti susay. Pwede parami mau. Ada ko mga raw. Pa-extension na di balay may. Urang nga 24 di balay may. Iso apay ka man iti may sapay. Ay kasta. Ay ka niya pa may anyo ngay. Por di no kontrata. Ay, por dia ta mabit mo dayjay. Mabibit. Ano kontrata, tata? Por dia latan itinal daw. Mabiit la dayjay. Ay, malugyak mo tananoy pa kontrata. Basit mo ilay paaramid kaw. Ay ka makamukay nga ron, tata. Ewan gayam. Dangay kanayon kami nga awan ija balay. Naglaklako kami ka nga ron ija ilay.
Kukuha mo na ti merienda kan kanam iti aldawan niya. Tanay unak to ti pordiyam. Tanay, aw magluto iti kanam. Ikaw na. Awan problema iti day, tata. Edmundo, agring kan, aldawan. Anyat oras na ya. Alas 7 na. Di mo't mangrugi ka iti trabaho mi ita iti balay da Tata Andro. Uy, nga masaba, bay. Alas 8 ti sirikaw. Ang muri 30 naman pa, anak. Na, maladaw ka na. Kababain ka da Tata Andro. Ha? Por dia mo iladay, jay. Sama kontrata. Anya, kauray man por dia. Rumbang laang masapa kalata. Hindi naman isuraw. Nalalay ka kanyang siya kaon. Apay si kati makipordiya ka siya, mate. Ha? Agin may sawan da tatandraw. Kauray man awanda. Surutom lata ti oras sa trabaho ma. Panahon naman dito ito na iturog ko bay. Isupay ti may nga oras at turog kaw. Ringin nagtayo ito na lasot siyaw. Baita. Naiaplag kong ti plywood na pagida ka. Magturturo ka. Ilad ko biyay ta ginanaka. Ay na paw. Kaiso na boss ko ti bagbagay. Awang mo lagi ti amaw. Edmundo, ayan mau. Inyag kunti meriendam. Ha? Edmundo. Ay, por Diyos. Nakailad ka mo ditan. Alas 9 pa ilad nagsapa. Agil-ilad kan. Ay ginanak mo ta. Agbrika mate. Abos wag ko tabagi kahon. Saan mo na? Ay nak, bumaong ka man dita. Intun masangputan da kadagiti amom. Kababain. Malam to sumang po dagidayan. Naladison dito ti merienda ta panawan na dito yan. Kabumangon ka nga ruditan na. Huwag ka day. Iridip ko labi 8. Takas lang maulawak. Nabanuga ka nagmartilyaw. Uri 10 minutes lang. Ni, adakan. Nagsapa ka na nagawid. Tagtagari ka day. Hindi ka lang ulimo mo dito. Alas 3 pa ilay ti malam nagawid kan. Kaya nasapa mo hindi agsapa na pan. Nasapa talas utsaw. Kawamay. Kan day tamo lagi liilad ti mapan mo kukuon sa ijay. Talna ka mamunay. Tunad na makangagkan ka. Awan ano pardasak tagtrabaho. Malpasadagos da niya ha. Anyang iti pagsweldo ako no awarin trabaho. Ay una yan ti kasta pa nagpampanunot mo, Edmundo. Nakababain ti kasta nga aramid mo. Nagtala ka mamay. Di si Candy mapanagtrabaho no kaya mau. Di ka gagyaman tadape pagsweldo ako. No adda mga yabman ng kanyang nagtrabaho. Lepasek tunday jay. Kaano nga amal Pastor Aramidam Edmundaw? Nagbayag mo amalpas. Kasta talaga tata, tanay. Masapula quality ti pan nakaaramid ti kwarto nga ipaparamid yaw. Narigat ano sinsinan ti aramid ha? Ha? Siyempre, plano ka na imbag. Ano niya pamayak? Masapula siriga ka na imbag. Tapno saan abangking ti pan nakayaramid na. Kasmat itiin na po yung dayta ha? Saan aya? Ano ang luto ka itiin na po yung karasawa mo pa iti bagas? Arasawa man na imbag. Kalpasan na. Rokodom ti danaw. Tapno mayat ti pan nakaluto na. Kinton na lutaon, linayam man na imbag. Tapno sana nakusay. Ha? Kasta tiraramidag, tata. Iso hindi kay kadagganat. Pimpinta sa ngamin, ti pan nakaaramid, ti kwartuyaw. Ay na, it's time turismo ni na. Anya nga ngarab. Agila da manan dito niya plug ko apply wood na. Ay na. Ay, ayan ta silpong kung tagbuya man. Aging nga makaturog hak. Ay, makapaturog ti puloy ti hangin siya. Nagmayat ti maturog. Ay na, iturog ko talaga. Ay, bumangon. Ha? Nay, nakamuskitero amitay. Nakaulisak. Kinadapay po nga kaw. Na. Awan mo dagito itay. Inyag nga tani baka ko dagitay. Sami mo ako ko dagitay. Day, nakaring ka Edmundaw. Ha? Adda ka yaon. Itay pa lang Talaga ngayon gagarak tinasapa ang nagawid tapno makita tararamidam.
Gusto gayam tinaydanon kanyak nga raramidam. Ketap no di ka malamok. Ingkabil ko na itamos kitiraw. Ken ulays, tamangan no malamin ka. Ken tapungan, tapno marelax ka maturaw. Ha? Alas 9 pa ilay tiagsapang, narnekan kan ititurag. Unay kan Edmund daw. Iso mo ilagayam asa na malmal pas ti papaaramid ka. Tad ado mo gayam ti oras sa pannaturog mo ngam ti panagtrabaho. Ay kwa, nagbrika mo't atata. Ala, bagkatam amin nakagawam tagawid kan. Ha? Kahit lading ite ka. Ang imjak itid ti swildom italawas. Tapno quits ta. Ore agreklamo ka. Sangwen ka. Saur da dya alakandraw. Sayang ti makalawas sa sweldo. Di naman intuday. Ay, agtalna ka! Gusto tinaramid da. Tapod no mga mintimbaga na. Maladla daw ka lang arudan, agay ayam kapay. Uri asino mo't siguro nga amo at talaga makaungot. Pag nakmamday tan lakay, kababain. Ha? Si kanti pagsasaritaan da dito lugar tayo. Ay, Ad-addan nga awan mangalakan ka nga agtrabaho takas dati aramid mo. Kanaklo naman kan saan, talaga na partak ti trabaho no kontrata. Ngam no purdi ay tinal daw, agay ayam ka. Isong aklo nam day, ha? ay, La. ala, aging ginadla Ay, kay. sos, apa yang ngay? Ay, ukom samot tay. Ay, Ngay? ha, Ay, sos. ni, awanan, si Mardeng Malaang. Ada siguro bimta kabulkan, ah? Iso, naggunggun ti daga. Allah lakay, kita ti balay ti anak ta. Nay, narbamutan itay naging ginag. Ay, sos. Apay ngay. Naglakamot anarban ti balay. Saan mo't anar ba to'y balay ta? Ngamday ta balay ti anak ta nga inaramid da Edmund daw. Narbamutan ti may sa adidaeng. Ay, sos. Apay ngay. Kastaunay apong totjay anak may. Tasinsinan mo't gayam ti pan nakaramid ti balay na Edmund daw. Kasano asin-sinang ka tinarimaan mi mga inaramay? Ay sana pudno day ta? Iso matlagayam anagbiit kayo analpas, tasinsinan mat gayam, basit mat gayam ting kabil mo alandok iti dideng. Pinagtutuon mo la dagijay halo blocks. Ha? Napintas nga agpaiso iti ruar, gapo iti pintura, ngam sinsinan mat gayam ti pan nakaramid na. Ha! Nangipanam iti kwarta nga inted mi ken ka? Intalok mi amin ken ka, asi kati gumatang iti materialize, ken aminan akasapulan, ngam kastamat gayam tinaramid baw. Ulitam ti trabahom, Ha? doblem nga aramidan ti balay tanakaw, ngam awanan sweldom Edmunda. Nay, apay ngay? Agpili ka Edmundaw. Idarumda ka, wano ulitam ti trabahom nga awan bayad maw. Ah, kino ka anak kanyo ti asawa? Idarumda. Apay, di dala ka siya. Ayawan ka anak-anakan dita. Basta no trabaho. Ano po ha? O anya, agpili ka Edmundaw. Idarumda ka, wano ulitam ti trabahom nga awan bayad na. Kwa, sige nga rin ha? Ulit lang, nantay.